Usa ka mason sa construction sa gitukod nga pribadong arena nga nahimutang sa SRP sa Cebu City ang midangop sa Brigada Action Center sa Brigada News FM Cebu aron magpatabang sa iyang problema sa kagutom human wala tugti nga makapangutang og pagkaon sa kantin sud sa ilang gitrabahuan nga gidumala sa ilang kumpanya. Nagbagulbol sa kadismaya ang construction worker gumikan kay nahibulong siya nga wala siya sa ligi nga makautang sa ilang kantin bisan pa man kung taod-taod na siya sa maong kumpanya. Gawas pa niya na wala usab siya record sa maong kantin nga nagbilin og utang. Si Jovel Cabisas natingala na lang siya sa kalit nga kausaban sa palisiya sa maong kantin. Iyang giklaro nga nahutdan siya og budget gumikan kay nakapauli siya sa probinsya. Apan sa iyang pagbalik sa trabahuan nagsalig na lang siya sa pagpangutang og kantin. Dugang ni Cabisas, naanda na nila nga routine sa mga construction worker nga adto mokuha og pagkaon apan inig sweldo bayaran dayon. Tungod kay wala siya gipautang sa kantin ug giagwanta niya ang kagutom nga wala siya gipautang, midangop siya sa Brigada Action Center. Ang Brigada Action Center nihatag og pagtagad sa gipaabot nga reklamo sa mason. Nganong dili ko kuha sa kantin nga nagsige raman dapan kog duty. Okay naman sa akong trabahoan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.